Gladys. Sito, May chance ka ko. kuan siyat. Pwede hatagan ko ni mo panahon sa pag-una-una? Okay, Gladys. Magpaabot na ko nimo kung kano sa kamaluoy nako. Nanguyab di ka ni Gladys, besito? Ubay. Pero wapa ko na sugta. Mao ba? Wala pa pagkawas paglaong bay. Sugto na lagi ka na. Maayo ang tabay. Glads, kumusta na to kung giingon nimo? Kuan siyat. Papagiri ka maluoy nako. Naluoy naman ko ni mo siyat. Sa ato ba? Imo na kong gisugot. O siyat, ako na kang gisugot. Salamat, Gladys. Siyat. Unsa man yung magibuhat? Masagdala ko. Uya, bitaw ta. Siyat. Pagtsuroy! May nahitabo rin ninyo, Gladys? Hulagi bay. Huwag yan mapugniyo eh. Nahitabo yun. Mayo, naman nga. Nakuha din mo siya, bay. Aron, di na... Noon sa ka. Anong goal man ka ng naong nimo? Siyat, mabdus ko. Tinuod ka? Wala naman ko nigla. Mauto nga, nag-pregnancy test ko. O positive ko. Mahinoon. Kay mahimo dali kong amahan. Nalipay ka. Natural. O niya, o sa may plano ni mo. Pagtipon na lang ta. Dili dito magpakasal. Magpakasal ta eh. Pero unya na kon makatigom na ko. Sa pagkakaroon, magtipon na sa ta. Sige, Sid. Day? Naon sa ka, day? Sakit na kayo nga kutiyan, dong. Basig mga anak ka na, day. Murag mga anak nagkitingali ko, dong. Uy. Sakit na magkikaw ko. Iyan, uy. Dali, day. Dali natin kang ospital. Matawag na kita pamilya, day. Kay may anak naman ta. Ayaw ba ako pasakit ni dong, ha? Ganun pa sakitan man tika. Basige mo niyo kung biyaan ba? Di na mahitabo, day. Kay love kay ta ka. Salamat, dong. Noon sa manis Gladys, ka nagsige magkatawa. Ka nagatubang siyang cellphone. Nagpinag-o man siya. Pwede ka makaluto, day? Wa lagi dong, uy. Kay nabisi mang kukod. Kung sa may mong nabisihan. Ay, nagalingaw ra kog tan-aw sa mga video. O nag-atimansad ko sa atong anak. Mao nang wa ko makaluto. Bantayin ang imong asawa, ha, Sito. Nga naman, ma. Na magwihigayon, nagibilin din ako ang inyong anak. Kinasi gilakaw. Kung sa masayang gilakaw, ma. Ambot lang, wa ko mahibaw. Basta panidiin lang na. Kay maraglain naghihok si Gladys na. Dito ra mangguko sa kong amiga, good. Nagkahimo ka sa pagbilin sa atong anak. Kanya adto ka si amiga. Naon sa man taong ka? Kadiyot ra manggugko. Ug usa pa, dili man na lang tao ang gibinlan ako sa tong anak. Imo man ang inahan. Bisa na. Kayo na nigos ba, ha? Huwag ko makayon sa imong gibuhat. Ma, yaman lagi ka sa amo. Oh, nganong naman ni Mus Dudong, ma? Ayun saon, gibilin man ni Gladys dito sa amo ang bata. Unya hapon naman lang, papanggit siya bubalik. Mong ni anhin na lang ko sa inyo. Asan mo sa kanipaingon ng babayana? Ay,
nitambong na ko birthday, uy. Naunsa man taon ka eh. Di naman ang maong imong gibuhat. O sa may gusto ni mo? Magsigil akong mukmuk din sa ato. Gladys, minyo ng taon ka. Dili pa ta minyo kay wa pa ta makasal. Maong free pa ko karon. Free pa ko kun unsay akong buhaton kay dili pa ko nimo asawa. Unsa? Maong iko pagbuti kun unsay gusto na akong buhaton. Gladys. Unsay maligog dagat yun. Mukoyo ko sa akong mga amiga nga mga ligo og dagat. Ano si Dudong? Wa man kay trabaho. Ikaw na libantay di Dodong. Dili naman natin manunungod kay mukhaon naman na. Unsa? Ay, dili naman ni yung gibuhat ni Gladys. Magsige naman lang hinuon na siya glaag-laag nga babae man unta na siya. Nagkul sa bitaw ko na iyang gibuhat ma. Disiplinahan na si Gladys, oy sito. Kaya wala gid ko makauyon ng iyang gibuhat, ha? O kung dili ka makagwanta ning akong gibuhat, magbuwag ta. Gladys. Nga ko din taong mag-antos man ta, uy. Nga dili man ta magkasinabot. Hipuson ako akong mga gamit kay mo pauli ko sa mo. Gladys. Naunsa na gud in taon ng inyong pagpuyo, oy sito. Hindi kin may makasinabot ma. Kay dili man siya magpasulti. O diyaw sa may plano ni Moron. Ikaw lang na atiman ni Dudong ma. Kay dili man ko magkatrabaho kung niagod ang bata. Ay, na sige, ako dalay bahala ning apo ko. Apasa o niya tos Gladys, ha? Amami, aron mo balik siya sa inyo. Kay isod sab kayo kapag dako ang inyong anak o niya uway inahan. O ma. Ako niya tuatuon sa ila. Wa naman din si Gladys. Ha? Ay man di siya ma. Nilarga naman sa Manila dong. Mag-unsa man ko na siya sa Manila. Ay, nagsabot man kuno mo nga manarbaho sa Manila. Di na tinuod ma eh. Unsay dili tinuod. Naglalis sa man mi. Kung bibiyan na siya sa amo. Kaya mo pa uli sa dini. Na, wa na ko'y labot anang inyong away, oy. Basta kay wa na siya dinhi. Tuan sa Manila. Kung mawa ka nga. Kipiyan na di ko ni Gladys. Gladys. Ganun mo malikibuhat ako. Kung magdahom nga makahi mo balay sa pagbiyan ako si Gladys ug sa among anak. Sakit kayo ang hitabo nako. Pero sa gihapon milaom ko. Nga usa niya nag-adlaw mubalik si Gladys nako. Dili na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.